Hello guys, may adlaw karon jud ko nakabalik og vlog guys kay busy kay ang live unya gikapoy na sa kuong edit sa kuy mga content mga tag-as ba mao nang was ko kalaglaag mo nang wa jud koy vlog low adlaw lang yung makita mapulan ba mo no pero kanang makakita na ako boy wa na lay ka nag-vlog uy wan dagan pud ay mingaon no mahimot ko ba nagtukog way mingaon sa akong vlog bisag mga amat bitaw so karon ako din naglaw kung gibuhi kay wala sila na sila importanteng bilakaw so ako say naglaw ko ron mo nang busy kay akong mga adlaw guys kay tulo ka tangkal kuan ka buhok na tay uno ka baboy akong lawgan pas unhan paguman ako sa pikas arin ako sa mga benta na lang kay nana may hinakot daan kay nana mido kalaton nya pagtanan ako bali manghugawa guys uy mao na oh ana siya guys kung may magkabu kung dili ko kabaan balidyong kapuya kay wala mi big sagod duol ginahanglan ko magsag-op naman sa nakubana diha nagsigkabo yan lang dyan kung kabandaan kay syempre mangita sa siya og trabaho iya di man pud pwede nga kanang kanira pud among salingan no na kinahanglan jud pug adlaw-adlaw kay nalabatis yung tiyante no so mga guys nga ako na siyang hinluan kay bali jud yung higawa bunta na lang namin power wash na dili kay kumabugbugan si sablig kay kasman kay ito sa tubig nya human ako lawg muna na ko anag kuan si naglukdulok do malaw may mot ka sa akong forma so mga to guys naglawag nami guys o nya salamat kay guys kay mingan po mo sa akong vlog bisag maamat kayo ba so mga to guys thank you for watching bye kay human nami og lawg mo relax nako anang panahon nya pagka alas 11 mo balik na pud og panglawg so mga to guys thank you for watching bye